Upawin! Guys, no? Kung bago pa mo sa muang channel, guys, don't forget to subscribe our channel, Upawin! O yeah, guys, no? Medyo taod-taod yun, guys. Wa may maka-upload sa amo ang mga bagong videos, guys, gumikan sa luyuning atong mga problema karon. Pero bisan pa man, guys, no, kami naningkamot gyapon mi nga muhatag mig lingaw ninyo alang sa inyong katagbawan, guys, no. Bisan gani wagi mi unsa dina wagi mi wa mi sweldo. Pero guys, no, naningkamot mi, guys, kay tungod mao may among hilig, so mao na sa mga tao. paglingaw sa mga tao, mao nang karon, guys, no, amo yung ipaningkamutan, guys, nga maka-upload mi alang sa inyong malingaw mo sa amo, guys, no, sa amo nga team Upawin. So guys, kung bago pa po sa among channel, guys, please don't forget to subscribe our channel, Upawin. Oh, palihog lang, guys, no? Kung mahimo, guys, i-click ang notification bell para ma-update mo sa amo ang bago nga videos, guys. Okay, guys? Shout out! Shout out diyan ni Arnolfo Olnelia sa Vicente Soto. Wow, shout out! Shout out ko das na mulig sa bangga doon sa bagong nga nakadaw PBB. Yeah! Congratulations! Yes. Shout out! Shout out sa Bayan Supaw. Ang dalawang kalisay na Berhelio Bacalasoog sa akong Castañares family. Wow! Ha! Shout out! Shout out ko diha sa Denmark, Australia. Sa tumugo na si Michelle Landindo sa Audrey April. Oh, shout out today ko diya sa mga viewers na to, no? Kang Mika Gabriel Lopez. Oh, shout out sa siya ni Chiri sa Dabalos. Oh, shout out diya kang It's G Cutter Vlog. Sa Tuburan, guys. Si Onyok. Shout out! O ginaman ni May Mayit sa Snack House Bulacau, Kabangkalando. Shout out! O ginaman shout out yan ni Lisil Padayaw. O shout out yan ni Dalby sa Kizzy Vlog. Thank you, guys, no, sa tanang suporta niyo, guys, no. Kay kung wa inyong suporta, guys, gid mi, guys, di mi magmalipayon sa muang ipambuhat, guys, kung dili gumikan sa inyong suporta. So thank you, guys, no. Unya, guys, atangi, guys, day ang bago na mong i-upload, guys, nga video, ang naguluhang Kamo ba hero Lalimba. Okay, writer, director, waylain kundi amo ang pinalanggang Isagani Sako. Okay, guys, atang-atangi, guys, ha. Thank you, atang-atangi, guys. Oh, good boy dog. What do you want me to speak? Okay? You want to speak me English or Bisaya? Unsa na ni? Okay? Kalagot yun ako ni eh. Okay, come on. Good boy. Okay, lie down. No. Mabunal ka. Lie down. Higda. Oh, that's good. That's my pretty boy. Okay, just rolling. Roll. Oh, anak. Stoy, spandan. Nakawasan niya. Kaya kung kitrinin mo igsoon. Okay, rolling. Rolling at the right. Oh, good boy. Okay. Sit down. Galing lang nga lang ng matawhana. Gumadugay, matakda na, mura nag-iro. Okay, sit down. Your boat is putting there in the floor. Oh, beautiful. Sit down. Here. Like me. Just follow me, huh? Okay, dog. Okay, very good, dog. Okay? So, up. No. Just putting up. I'm not saying you up and walk. Okay, just wait for my instruction, okay? Up. Okay? When I say walk, you walk. Okay, walk like that. Oh. Okay, sit down. Okay, just wait for your food, ha? Okay? Dili, pagkaon na nimo. Unsa wala tay pagkaon ni kagabi ana? Ayaw pa ka nang iro nga tapulan ha? Pagpagkot ba? Pinakaon na ka na
Baby Rocks, boy. Uy, ikaw lalat ba? Asa pag-ingunan na? Magpahiro-hiro, masaga. Maski ingunan ni kabugo ng iro, ha? Mapahimos lang na to ni. Ha? Mapahimos lang na sa tuwang negosyo. Ha? Mao na silbing guard na to. Ug mao na silbing bodyguard ni mo. Utro ko kang iro. Okay. Buhay pagkuha. Doggy Rex, ha? I will teach you how to doggy, ha? Okay, very good. Wait for food, okay? Ha? Ay, pag yun na nasunod, ha? Okay, you like this food? Okay na. Basta ay pag binugo, ha? Kung sa itodlo na ako, tuman, ha? Aron ka makumlaude. Kunya, kung makumlaude ka, I will give you a big turkey. Okay? Oh my God! Sunod lagi ka na ako. Wow! Okay, follow. Ay! Face to me. Okay? Oh, okay, very good. Alright, should I? Okay, you want to eat this food? Huh? You want to eat? A big. No. That is not for you. This is for you. Okay? Okay. Okay. When I said, math, tubag tarong ha? 1 plus 1. 11! No. Mauna ka mo istorya? Lalat! Sige ka katubang sa iro. Hala ka may pagdog. Alingahan ang iro ni mo diha. Kay tayo naghanap sa Leo. Ay! Stop barking. Ikaw balalat ba? Paghuwa to, noon sa mga kasilosa ba ni mo eh? Laban bitaw na! Dili ka mo! Noon sa ba di ka mawas dili? A few moments later. Bayhanan eh. Silisilos man siya anang iro. Nag-iisip na ako ng pamilya na mo. Kalagot ng bayhanan eh. Laban bitaw na! Huwag mo kumuhay ka din laban. Sige na laglaban-laba. Muha man yung obligasyon. Imong kipasan ako. Nagsalig lang ka. Ginanglan ko kada gabi. Oh, gasigam kang gero. Kung imo pa nang gihuman, ganina raunta. Awa, gasigam lang katubang sa iro. Wa dyo kay laing mabuhat. Awa, magmulakaw na ko. Wa dyo kay ko, sige lang kang yaw-yaw. Magpamikap pa ba, magkapariban pa ko. Sa amin na to, wapam kakahuman sa imong laba. Nung sa man ko, kumpas lang good. Ako bitaw na gibuhatan nan. Dili man pwede tunganon. Ang importante, mahuman. Manaban ako ang imong obligasyon. Kaya ako nang ako. Sa mga bayan na ko ay. Nagsiki mo lang ka niya. Ikaw sige lang kag tuwag matsyong. Lakaw dito, may cover sa imong naong. Yan ay naong ni mo. Akong naong. Murag tinabal. Oh, muna din tinabal. O, dapa o. Ikuan pa sa imong naong. O, dapa o. Labi na. Isa kan sa imong upaw. Sinaw. Sabi ay, upaw sinaw. Maski nga na nila ni kasinaw ang akong upaw. Pero wako'y laing gihigugma kundi ikaw lalat. Ay, pag-ingunan na lalat ay. Sa mga gibuhat pinakutanan. Tilon na ka mag-ingunan na. Ako ganun maglagot ron. I-live ko na yung mga sinina ron. Ako na yung pamain sa Facebook. A few moments later. Manlungkap ka, hay. Ikaw imuha ka. Kuya, diya! Kuya, sit down! Ikaw nga, ipakaon niya tigad sakto, ha? Ato rito! So rito, sala! Ginana ka, manlungkap ka, ha? Sa sila! I will punish you! Come on! Here! Sit down! Don't do that again, ha? Understand? Oh, very good, boy. Sunod, kaya ipakaon man ka, paghuwat sa imong amo. Kinsa may imong amo? Oh, ako, very good. Okay, sit down. Sandig. Okay. Awin na ito ang show. Ha? Dog show. Huwag ka kalimot sa akong itodlo ni mo. Okay, come on. Jump. Oh, okay. Bukat na kay kahay palabig kaon. Okay, jump.
Very good. Okay, come on, come on. Jump. Okay. Okay, walk. Walk. Oh my God! Okay, very good. Okay. Sit down. Eat. Oh, very good. Eat. Oh, come on, come on. Okay? Okay, go there, go there. Go there. Okay. Sige, go! Ay, murag makakwarta na gid ko, ani. Ayo. Bray tayo rumoy. Lalat. Nagana kayo nakatulad si Doggy Rick. Matataw na tayo ni lalat. Maginis ni si Rex, ani. A few moments later. Tugtog ning iro Gagada ko lang tiyan ning iro sigoy gamoy lamig hapa ko na. Musukol ka. Pagod ka na. Bilang. Ano si mga pagod? Unsa wa kay lamoy? Baka pelam ka sa imong amo? Yun sa mga ni mo lala. Hindi ka maluyan na nung sa mga lalaki. Gada ko lang lamoy na iro Pulan. Tapulan na lang makaingon kag tapulan. Wa man kaon sa atin na. Ay, nagilapti. Naon sa biyataon ka, oy. Maginira ko sa day ka. Lahi ang kinaya sa tao, giro. Ay, pag-ingon na na. Oh, kamoy pagdog. Pagdog mo. No. Ya, ikaw, makapagkutik kawatan. Ikaw ba, Iro? Lalim ba? Okay. Are you okay? Sugot ka, kita na lang magdog. Ay, suot sa kwarto. Suot sa kwarto.